Gideklarar ni Kristo nga mas bulahan tong motuo bisan wala makakita. Nya ang nahitabo si Tomas nituo o misunod ni Jesus. Pero matod pang Jesus, nituo ka kay nakakita man kanako. Bulahan tong mituo bisan wala makakita. Lingi ay mong tupad. Ina mo tuo pa kag Ginoo. Kanang wa mulingi, murag gaduda ko anang wa ginamo tuo. Lingi abang. Nyaon sa may mahitabo kung mutuo ta. Ang unang mahitabo, magsigit tagtuman sa iyang mga sugo. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, ang tao nga mituo kang Hesus magtuman sa iyang mga sugo. Nyaon sa may sugo sa Ginoo, ang pinaka-importanting sugo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Muna sa atong unang pagbasa, Acts of the Apostles, gisgutan dinhi nga ang tanan nga sumusunod ni Hesus nga mituo niya, ilag yung gibaligya ang ilang mga balay o ilang mga uma niya, ang halin ilang gihatag sa mga apostoles niya, nagbahin-bahin dayon sila sigon sa ilang gikinahanglan. Mo nang wa nay dato, wa nay pobre nila, wa say nagsobra, wa say nagkuwang. Nindot no? Ana. Sige, lingiay mong tupad. Ing namusunod ka sa pagbaligya sa imong balay o giyuta. Ingon sa na imong tupad, 40 manginatong pamalit ani, nga ibaligya na noon. Gikural man gay ni nako, baligya na noon. Pero mao gina siya resulta kung tinuod tang mituos Ginoo. Nya nahitabo gini sa daghang mga katawhan nga tinuod yung nagtuos Ginoo. Sama ni kanay San Vicente Ferrer, wa naman na siya mag-angkon og yuta, wa na sana siya mangangkon og balay, maubitan nang gibutangan siya pako, kay bisag asa siya padung, wa siya gikawilihan. Kani man kung mangangkon ta, mawili ta. Mawili ba? Ma-attach ka. Ay gyud pangangkon. Unsa ra man gi atong angkonon? Na kita anak sa Dios. Kana ra gyud. Nga ang atong tinuod nga amahan tuas langit. Nga mamauli tag langit. Ana. Sige. Kay kasagaran ra ba nato kusog kay mangangkon sa mga butang sa kalibutan nga dili ato. Nya di kita moangkon nga anak tas Ginoo. Ang atong angkonon nga anak kita sa tao, muna makiglalis kita kay naa gitay bahin anang yutaa, mukiha gitag di tabahinan kay anak gud ko, kaliwat gud ko, asawa gud ko, bana gud ko, nganong dili man ko bahinan, nga ako man ang ginikanan. Ayaw na, biyain ang ginikanan, kung mao na lang na hinungdan nga magkinihaay mo, mga managsuon, mo na lang na hinungdan nga binungulay na mo, mga managsuon, tungod lang anang pagpangangkon, anang kabahinanan. Oy, biyain na. Ang ato yung tinuod nga ginikanan tuas langit, mga anak ta sa Dios, o gipakamatyan ta sa Dios, pinaagis iyang dugo o tubig sa iyang lawas, iyatang gilukat gikan aning pagkaulipon sa sala. Munang ningon si Kristo dire, gibuntog ko na ang kalibutan. Maunang panglakaw sad mo o isangyaw ang maing balita. Oh. Sige, lingi ag usab imong tupad. Ing na sugod karon. Ni sabat nako, na sugod karon.
na dili na ko mangangkon nimo. Sugod karon di na ko mangangkon nimo. Di na ka mo angkon nga imo ng anak, imo ng asawa, imo ng bana. Ang imo ra gyung isulti, anak na siya sa Ginoo, anak sa kus Ginoo. Mo na dinis misa mo dayon tag-ingon, ipakita ang panag-inig suunay, dili ta mag-inangkunay ug unsa diha, igsuon tas Ginoo. Nya kay igsuon man tas Ginoo, mamauli ta ngadto sa Ginoo, di ta mangadtog impierno. Nga mo na akong hangyo kanang inyong kwarta ipalit na lang nag-slot. Kay nga naman, inigpalit ni mong slot, nangigsuon ka sa tibuok simbahan. Gahapon, pag anhin ni Bishop Ruben Labajo, pag konfirma, gidana mo nga atong bagong kumbinto nga wapa kay mahuman, niya ato mang gihuman gid ang iyang kwarto, anang guest room nato. Kita niya, hala, kanindot na gud ani. Di sa kumusod, suroy sa tangatos babaw. Suroy mingadto. Porte niyang lipaya Siya man ko magtuong maingon ani ni dinhi. Ana, murag di gid kuno siya katuo kay dinhi gud siya sa una maganhian gud siya. Nya nganong naingon ana man na tungod sa mga taong nagsigig palit og slot. Lingay mong tupad. Ing napila kay natampo nimo ana. Ing na ko no. Basig sige lang sad mo dinig simba, wa gyud mo palit og slot. Ang uban sige balik-balik palit slot, pero kamo bungol gyud kay tanan di gyud kabati. Nya murag pungkol di gyud kakuot anang ilang kwarta diha. Pila ra gyud ang 500 mo man slot dias kumbinto is BF dag. Di gyud kakuot. Pero lingaw kay mi pagbayli gabi Ikatulog ito na akong apil og bayli, nakagakos yung kong 5 ka kandidata. Nindota day gakson aning kandidata, lahi Regius Madre, no? Iwas ako kagakos og Madre, kamusan, no? Pero nga ako bang malingawan ba? Ang akong kalingawan, gabi isi kong tanaw, waman dyan ko mo apil, huwag ka ng gakos-gakos, pag-ending naman to, di naman ko reklamo. Nya, mo to nga magsigig hatag ba, magsigig hatag kanang baligya ana kuha kwarta sigig hatag mo bila to income nato na naman to income ko no. Murag ang akong tanaw dito sa Gitali nga wap akwaig porsyento murag gabi ang tanan atong baligya buwak inana niabot man tingitog di amday niya siya masay mutuon hinoon ako ani magtuon dong dili ika naman oy nagtuon hinoon ani. So ang koan ang mao ni kuno ang kita di ay ang total gyud na nadawat sa katong baligyag buwa katong mga sana karang bayli-bayli nana niabot og 157,230. Unya ang lugar sa kapunungan kay naam sa dinay kapunungan kaning sayawa para nis kapunungan. Kanibang para sa simbahan ra gyud ba ang manguligta ang simbahan dili katong kandidata. Ana niabot sad og 14,630 na niya gikuhaan man ni og ang gisabutan sa mga barangay nga 60% ihatag sa simbahan. So ang nahatag sa simbahan gikan sa 5 ka barangay niabot og 94,338. Oh, di ba? Kapalit na ni kandila nya plus atong 14,630 nya namaligya naam sa baligya namaligya am sa atong PYCC ambot nakaginansya ba to wala pa man sa kwintada basig lutaw puhunan lunod ginansya ato. Tanaw ko gabi sige sa silang pamaligya wa pa sa takay bao ato lang niya to totalon. So naagitas mga 100 mga 108 ang atong kuan kunuhay
kita dili ko to ingong pangwarta ang ato ba kanang malingaw ta nindot kay tan-awon ang nag-inambitay sa ilang talento sa pagsayaw niya. Ang kalipay ba kaning traditional bitaw nga sayaw, ang ato yung mga in quotation mga senior o mga tiwasonon mo gyud hilig kay tanan nindot kay sila tan-awon, graceful kayo bisag mga tiwasonon na graceful kay sila tan-awon. Ang mga batanon pastang gahiag lawas di ka mao, pero padiskuha mga batanon party kusuga mo layat-layat, pero kato na ganing sayaw gyud nga katong ilang binaili mga chatsa, boogie, unsa patong uban, waltz inana. Uy, gahi kay glawas sa mga batanon. Uy, ang mga tiwasonon hastan ka graceful ganindota. Ana no? Ako di sa ko kamawa ng sayawa, pero kanindo tan-awon nagkatinabangay niya ang 5 ka barangay diha gyud sila nagkahiusa ang gikan sa Drispikas o gibaligya sa buwak dito ang lain sang barangay, mga kapitan o mga konsihal o mga taga dito mangadto sa Spikas ana o gari na sa Spikas mangari sa Spikas ninduta de no nagkahiusa ba atong mao na siya image cultural dance nga dunay sense of unity dili pareha ning purya kuha lang sa no anang dili kayo ba community ang dating aning atong mobile disco kay nga naman kidlap di hapit makita mga tao di magkinit-anay ba kadto hayag kay suga hayag kayo kakita jud ka nya maila-ila nimo ako nakaila-ila ko gutong usa ka kandidata nya may gani kay wa ko mangayog seal number ano man kay hayag man nya makakita jud kang tinarong nini ang sayawa kay hayag man di pare ano bang ngit-ngit nga hapit di makita imong naong ana jab siging dinumugay ana nya ang magipangsulob sa dili sad kadtong ana mo nindot-nindot man sa tanawon pero dili jud kadto bang atanawa ra na ana mga diskuhan in town ang ato mga girls pastilan murag yung mga kanabitang mga piso nga wa pay balhibo na nag-igwad ang lubot klaro na kaayo no wala pay balhibo ba na mga piso, di ba? Piso, kita ni mong lubot dire. Mayroon mo pa mga pako ba, dili pa matabunan. Nangigdal, ang kutob mo igdal. Nya siging sayaw, di makitang naong hapit. Sa kinsalay mo damag, sa kinsay mo layog, sa kinsay mo dumog. Wa na'y pili. Pero kadto, oy, dili mo sugot o dili kuhaon. Moingon yun ang announcer, oy, ayaw ka na, kuhaag yun. Dili pwede mo barog nga dili nyo kuhaon. Kuhaon yun. Anindota na. Maginunitay gos kamot inigadto pa doong sa nganing center. Inana ka nindot no tanawon. No, na sunod tuig ug buhi pa mo. Maghimo niya tani. Unya ang ato sang kuan mga slots tungod ni sa inyong mga manggihatagon nang ni arang-arang na sa datong halin pero dako patag palitonon ang atong SBF dag para sa atong kumbinto na halina na tag 18,100 ka slots pero naapay 41,900 ka slots nga available tag 500 pesos per slot na atong pakpakan ang namalit niini salamat kaayo. Palit pa more. Gusto mo tanaw sa update sa atong kumbinto? Oh, sige, tanawon na to kuno. Kadiyot lang, bahalag mabuntagan ta. Apil mangiro. So muna na ang atong extension. Ang atong dining o receiving area, yan muna na ang room sa guest room. Atong obispo. Ang kana siya, anti-room pa na siya. Tuwa sa sulod ang kwarto. Picture.
Kana sa ato ng kusina, bagong kusina. Luto-uno na laywa diya. Ato ng social hall dito sa babaw. Room sana dito sa tong third floor. Uman-uman na to, ipagkortinahan na, pero napala yung mga retouch. Ano na yung mga room dito. Muna yung room sa Paris Priest. Ingon sila. Di lang kong puyo dito eh. Kana sa assistant na atbang guest rooms. Sa roof deck, mga beautification na ang ipangutang. Ito tungtong na si San Vicente Ferrer. Pintalana na lang. So, salamat kayo. Pero dili ni mahurot o kahalin ang 41,900 ka slots. Murag malatiguhan kita anis ato mga contractors. Daggan kita bayron nun. Nya ang ato sad nga paras pista kaning DCHS na nasa halin nga 14,958 ka slots. Karon na ra ba ni Koto buntang Sabado? Nya napay 15,042 ka slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Nya na ni siya 22 slot challenge nga 4,400 pesos per challenge. Nakadawat na po tag 256. Nya ang atong mga paras pista nga special slots katong lugaw kada human sa atong nobina 18 man to ka slots nga tag 3,000 na natay nadawat as of yesterday nga 17 ka slots. So usa na lang ka slot ang kuwang awa na makompleto na ni karong adlaw. Nya sa Litson katong 16 man ka Litson atong gikinahanglan para diha sa tong Barrio Fiesta na nasa tay nadawat nga 13 ka Litson. So tulo na lang sad ka slots ang kuwang tag 15,000 ni siya. Basig mahurot na sad ni. Ang decorations tulo ka tag 30,000 sold out na sad. Nya ang atong pista nga 60,000 ang budget na sold out na sad. So pakpak, salamat kayo. Makalipay gyud ang buhat nga Dios nun. Labi na gyud ang pagkamanggihatagon. Muna ang kaluwasan sa nabanhawng Ginoo gipaagi gyud sa pagpanghatag. Dili lang basta-bastang panghatag, gibaligya gyud ang tanan. Muna si Jesus mipakita sa iyang samad, sa iyang kamot ug sa iyang kilid ug sa iyang tiil kay mga timaan to nga gihatag niya ang tanan, labi na gyud ang iyang dugo aron ta maluwas. Gihatag niya ang iyang kinabuhi aron sad ta mabanhaw ug mabuhi. Dako kay ninatong pasalamat pinaagi ni San Vicente Ferrer, hinaot unta ato ning mapuy-an. Kay si San Vicente Ferrer mihatag sad sa tanan
nga bisag patay na siya sa lawas hangtod karon gabaha pa ang iyang mga grasyang ipanghatag ug kinsa tong muambit aning maong kalihukan nato makadawat na sa grasya gikan sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Mao na palit pa more. Di ba?